Lamia ni oy. Panghatag ka na, Dams B. Lamia ng mikmik ay. Balit kag imo akoy. Unsa man na oy, kinahanglan pa day ko palit di ay, wala man ko'y kwarta. Ang tap daghan man pud kay na oh. Alangan gipalit ko man na kay para sa kuha, balo na ko taga anhin ako diri. Mura gini nakapatambok ba ka ng mikmik. Namit ido. Lami kaayo daw pila din ni kabok day paiha para ko, mag-iha pra di na dito manguha. Imang wa bantay sumbago na jud ka ha. Daw di 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wow, pin ka buok bay pangatag be. Sige ra kag pangayoy, dili ko mangatag lagi. May buhaton ako eh para mangatagan ko nimo ana. Oy Kit, dalagi ka Kit. Ayaw ko mikmik, Kuya B. Nangayo daw siya oh. Sige, tagaan taga. Kuan lang sa ako yata imo tulo kay dagan-dagan pud ba yan eh. May pasikito kay tagaan pa nimo ako dili. Ako na dito, uli na kaw. May mas bata pa ba ako niya kaya sa kaysa siya si ko si ko kana. May pasikito kay gitagaan. Ako kay wala gyud. Mas bata pa ba ako kaysa kang Kit. Mas bata, tigulang naman gani ka. Kulang lang kag ngipon mo nang nakaingon nga bata ka. Sige na ba tagayin na kuha na ba di ka maluwi sa kuha. Uga na kayong tilaok o lami na kayo higup-higup anang mikmik. Sige oy, sige magagpamugos, sabak ikagbaba ba. Isa lang ha, daro. Naa, Wala. man di ay di ay manghatag man di ay ka. Tay, bitaw di ka kabalo mukaon lagi anap. Saan din ni pagkaon di ay? Suyupon. Suyopon. Saon ni pagsuyop oy. Tay bantayan na kay di biya ginalalim. Kasi lasa ni. Mikmik. Oo, oo, oo. Oh, tanawa ra, di kabalo mukaon, nagkaubo-ubo na. Pastila nang naunga, perting mauta. Mauna, pangayo pa. Sige ra gud oy, makabalo lagi ko unsa ang pagkaon ani. Hoy, Jikoy, pag mukaon ka, ayaw pag-atubang sa kuha. Kay pag muubo ka, mulagpot na. Dili lagi. Hala, yurot oh. Patay ginaron. Ubo-ubo ilabas ana. Pastilan ni mo, Jikoy. Gituyo gini mo ha. Ikaw rin kabalo. Sorry, Dams. Wala din ako to natuyo. Mo tagaan mo. Asa man ang Dams ay? Kaya mo ko gipukan. Bukan. Wala man ako to natuyo. Pinininong ko kakitayo noon. Hindi pa, pamuga pa. Tao man ang siya. Ay, sakay po, bet, bet, bet. Taong ka, ikaw ah. Mukha ka ha. Ah, walang ron. Ba't lang mo ka nakuha ka na? Yatisa ni mo Dams ay. Mao na, ikay naguna-una niya. Tanawa na ni ron. Wa naman kay klaro kauban mo ka og mikmik ay. Ngano, bitaw? Tanan na akong buhok ko, patik na akong buhok, mura na akong tiguang anay. Kuha ako, tanawa ko. Mura na kang engkanto. Ana na ka diya oy. Manguli na takoy, kay wa man mo, wa na mo wikmik.